Year 2026, aduna na pod trahedya nga nahitabo sa barangay Marilog proper. Kini atol sa pagtraining sa city leader ug mga barangay tanod karong adlaw April 11. Mauni ang first nga picture nila nga nagapaminaw sila sa training sa dihang may kalit nga dahunos sa maungawing ban nga truck ang karga mga biskwit. Dito gid mismo ni pasok sa maong gym nga ilang gitrainingan. So kanang adlaw ang ako ang igsuon na apo diha o kauban ako sa simbahan one way na apo diha, pero kanang adlaw ang akong igsuon gisipti pud sila sa Ginoo, no? So ang uban wala gyud na survive, wala na safety. So nikuha og nikalas og upat ka mga tao nga namatay tungod iining trahedya. So salamat na lang sa Ginoo nga ang ato ang punong barangay safety uban pod sa mga kauban, sa mga staff. Pero ang uban yun nga mga barangay tanod nakalas gid ang ilang kinabuhi tungod ini nga trahedya. Subo kayo palandungon, no, nga ang kining mga panghitabo unexpected kaayo kini para sa mga katawhan ug lumulupyo sa barangay Marilog proper. Kini usa lang gud kini siya sa pagsubok, no, sa barangay Marilog proper. Una nga ang mga pag-ampo kanunay magpadayon sa barangay Marilog proper tungod ni ining mga panghitabo, mga trahedya nga niabot ni ining barangay Marilog proper. So ikdako kayo nga mong kasubo, no, sa mga kaubanan na mga katribo nga naapil pod ni ining nga trahedya. Dako kayo mong kasubo tungod kay nikalas gud ilang kinabuhi nga unexpected kay nga panghitabo nga nikuha og upat ka mga katribo nga mao na disgrasya dinhi ni ining barangay Marilog proper nga gihagsaan og kining wingban nga kargamento nga gikan og Cagayan karong adlaw April 11. Oras kini sa 9:30 in the morning. So kining adlaw usab na ako ni ining adlaw, pero nananggid ko sa ako sa punong barangay nga muuna ko uli kay aduna pa ako'y trabaho. Nananghid ko tuod man iya kong gitugutan tungod lagi sa kaayo sa ato ang punong barangay, gitugutan ko na nga muli ko dayon. So after 30 minutes pagtalikod na ako, mauna ning nahitabo sa barangay Marilog proper. Subo kay palundungon kay ang atong mga kaigsuunan ng mga tribo nadamay ni ini. Maay na lang ang uban nga mga kauban nakaligtas o gipanlanginan pa sa atong buhi nga Dios nga nangabuhi pa. O kitang tanan mag-inampuon labi na sa nakalas nga kinabuhi sa panghitabo dinhi.